Ay, ako na yung pamatayan ni Papa. Napag ako sa tintuhan. Pilit ka ha. Ay, kasuko lang ga. Buhat lang ko kay Dok ha. Mapachikap ko. Sige, ano lang ka ha. Bahala tos mama oy. Ay, wala opisina nito. Ayo. Ayo. Ayo, Dok. Ayo. Ayo, Dok. Oy, unsay ato? Buntag. Oh, may buntag sad. Unsa may ato? Andok ba? Akong tiyan. 9 months na. Wala agapon ng gawas ang baby. What? Patambal na ako ni mo, Dok. Oh, sige dire, dayon. Sige, Yap. Dok. Salamat. Check upon ta na. Salamat, Dok. Dok, ako laging tiyan, Dok. Oy, 9 months naman ni. Waning gawas ang bata. Lah, kuya wag ko na kinahanglan na ng operahan. Lagi, Dok. Lah sige, buong t-shirt ni mo ya, balhin niya dire. Sige, Dok. Ay, sa pabo na t-shirt, Dok. Pakita na ni mo ni Dok. Ayaw nagkabalaka na kay daghan akong nagian na, daghan akong nakita, nay taas, nay lubo, nay bugdo, nay plat. Sige, Dok. Sige. Salig na lang ko ni Dili mo, na. Dok. Baling ko ni. Oh, sige. Ubuan, Dok. Oh, sige, ubuan na. Mawa magkudok. Ay, sige na lang. Ay, sa mana, Dok. Ulay. Sige na. Padalay na to kay para mailhan na. Ay, sa padok. Asa na gamiton? Kini siya. Nani video sa tamo. Tapos kini, ani na to makita ang video. Kung anong wala kagawa ang bata. Tapos, kini, isulod ni na to sa imong baba. Paingin sa tiyan. Katas ba na, Dok? Uy, di pa magkuandam. Salig lang na ko, ka-expert ko. Alay na, atubang. Sige, Dok. Salig na lang kunin mo, Dok. Asa na, uy. Ay, sa pa, Dok. Nga naman di ay. Kaya ka rin ako, Dok. Manisag yung ko, Dok. Uy, wala pagi, Dok. Dilain. Maori yun eh. Tingin na, Dok. Kaya nun na lang, Dok. Ay, nga na. Dok, nakuha, Dok. Uy. Sige na, nga na ay. Oh, diyan na. Nakita na nako. Ugunsa. Nga nang mga kaguang bata. Taas na, Dok. Giluot ka. Oh, diyan na. Nara Ay, imong bisita. salamat. Bado, Dok. Amon ni siya, Dok. Oh, mao na siya. Kung ano, wa kagawa ang bata. Sige, salamat, Dok. Ay! Hala! Wala kagawa ang bata kay nagdula og email. Wala ni bata, uy. Solusyon. Ayaw paludi ang wifi. Ugma, Dok. Di na ako paludan. Oh, sige. Salamat, Dok, ha? Oh, sige. Ayan na napalodi mong wifi para makagawa na yung mong bata. Ugma, Dok. Di na yun ni Dok. Ano na ko, Dok? Salamat Oh, sige. kayo, Dok. Ang himatog ingon nga maayo malambal si Dok. Wala, patay. Duha mi kapuntahan. Malawag lang ko ni Dok ay. Ayo, Dok! Dok! Ayo, Dok! Kini. Kabahan ako sa sakit ani mata. Dok! Oh! Dayon. Lingkod ani, lingkod. Oh, sige, Dok. Salamat. Ani, lingkod. Oh! Ayaw diha paglingkod. Tara, tara. Asa ni Dok?
Tara diri bangko. Bro. Ya, dak. Iya, dengan ni Dok. Ano tagay ko, Dok, yung patambal ko nimo. Kabalan ako kung sa'yo mong sakit. Nah, atabang diri. Atong testingan og mao ka dyan na imong sakit. Nah, pila man eh. Upat. Upat. Mao gid yang sakit. Sige. Are, le, bigla tong mata. Mao gid imong sakit dong. Ay sige pala ka dong. Kaya ato nang tambalan. Basic rin na dong. Ini. Ayat ang gamiton. Okay. Ini mau na gamiton na to dong. Dali rin na dong. Pati isok-sok sa imong ilong. Tara, saksak. No. Iya, kabala ka dong. Wala gini sakit dong. Mana dong? Mana dong? Mana? Okay na na. Kitang mata. Mana dong? Ayo na dong. Resitahan sa tiga. Lingkod sa. Resitahan sa tiga. Diyan na yung resita. Ito ko ng testingan. Naayon na ba yun? Pila man eh. Dua. Ayaw na gini ay. Sakit. Salamat, Dok. Sige daw. Kita tamatay. Napano ko sakit. Wala ko hindi paminaw. Tama na padoktor lang ko nga rin. May kani mo nambal nga rin. Ayo, Dok. Ayo, Dok. Dok. Ayo, Dok. Unsa may ato dong? Tambal ko Dok. Sige. Lawas diri dong. Aray, lingkod. Hirap. Lingkod. Aray dong. Lawas, lingkod diri. Tambal ko Dok. Unsa may sakit nimo? Wala ko gipaminaw Dok ay ingon sila Dok na ako na ko sakit. Nga mo gud. Lah, ato lang nang check upon para ato mahibawan. Sige Dok. Ato lang check upon dong. Sige Dok. Para ato mahibawan og unsa imong sakit. Buhay mong sinina. Ato ba dito? Buah. Magdawa Dok ay. Ay, sa paglangas dong. Akong gipaminaw na bakay sakit. Dok, magdawa ko Dok. Wala man gani. Wala di Dok. Buang kay sakit dong. Wala dyan dong. Tuyok daw. Magdawa Dok. Wala mo kay sakit dong. Ningon lagi sila Dok na ako sakit. Sige. Atong check up po nagbalik dong. Sige, tuyok. Naglawam dong. Tara na yung sakit dong. Di na mo barog yung kalipay. Mga dito yung mas mga bayad Dok na ako nakasakit. Ilag ka bala ka dong. Ay, Dok. Sige, ikaw diri. Kaya ito na resitaan. Bye. Kita ko rin Dok. Hindi na mo tindabi kong kalipay. Ay, kabala ka dong. Diaray mong resita. Mao ni Dok. Oh, Aris ako Dok. sige. Kita ko rin Dok. Inutang solusyon. Kapit ito sira. Itong sa hindi pagat. Aris ako Dok. Salamat. Sige dong.